Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ay mayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto sa Hesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tawo. O gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an o gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsuran. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nanlakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kining pag-ampo nato sa Salmo nga atong gihimong responsorial psalm sa ganito'y atong tubag. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Mauni ang pangandoy sa mga tao nga adtong panahona mura nag-gingit-ngitan sa ilang kahimtang kay nangabihag man gud ning mga Israelita sa lain-laing nasod, labi na gyud sa Babylonian exile nga porti na gyung paita silang kinabuhi, murag wa na sila'y mga propeta, wa na sila'y mga leaders nga kanhi panahon ni David, murag sila mo'y hawd sa tibuok kalibutan. Mauna nga nakaingon sila, Ginoo pakitaa mis imong kaayo. Ana, og tuod man mikuha ang Ginoo og usa ka propeta. Kadto si propeta, kinsa man to? Nas unang pagbasa, Amos. si Amos. So si Amos. Gidawat ba nila? Wa. Oy, gisalikwayo ingon ang ilang hari sa una. Oy Amos, igo na. Balik na ngadto sa yuta sa Huda didto panginabuhi. Ayaw dinhi. Maura sad na kita karon. Nangandoy ba mo sa kaayo sa Ginoo panahon aning pandemic? Nangayo mo kaayuhan wa? Husga. Nangayo. Unya inigpadala sa Ginoo, igpakita sa Ginoo unsay maayong buhaton, mosunod mo. Oh. Base ginig-ingos Ginoo, hunungan na nang inyong siging linibakay. Oh, ana. Base ikay unang moingon, di mahimo. Hunungan na nang pagpamakak kana mga sala, kanang kalaway, kanang siging duwa anang computer nga way hunong-hunong, sige anang TikTok, pakita anang mga lawaing lawas, hunungan na kay mo na hinungdan nganong naaning mga sakit. Saan mo sunod mo? Hunungan na ng inyong kadawo, kanang siging pangigi anang mga balay, mga yuta, mga kural o guban pa. Hunungan na kay mo na hinungdan nga mga matay ta sa sakit. Na, sunod mo. Na, nangahilom na.
Mao man to'y giauhag ni Amos God, mao say gisulti sa mga apostoles sa atong ebanghelyo, gisugo sila ni Kristo, papahawaa ang mga yawa, pero ang pinakasentro gyud sa ilang pagsigi og kanaganing sangyaw, ningon gyud sila busa ng lakaw sila og nagwaling ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Mao man ginay pinaka-importante nya gidawat ang mga apostoles nga nagsangyaw sa kaayos Ginoo, nagpakita sa kaayos Ginoo, gidawat, gipamatay nga martir nya ni amaroy nagsangyaw. Karon bambuntaga ni amaroy gasangyaw. Unsa man ni dawaton ni ninyo dili? Dawaton. Istoryahe. Ay, siguro karong taon-taon din mo ingon na mao man ginas father, sige yan tagbira, mao ra man ginay yan tima, mga koral, mga kabit-kabit, kanang mga daw-daw anang utang dili paninglon, mao na yan. Oy, baka mo diya kay mao na ni ang wali ni Hesus, sukad pa ni adtong wa pa siya mamatay, hangtod karon gibalik-balik lang gid ni siya ana. Mao man bitaw nga dinhi sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo mipatinaw nga gipadayag nas Ginoo ang iyang plano. Unsa may iyang plano? Nga ang tanang katawhan hiusahon diha ni Kristo. Si Kristo mao'y pangulo sa tanang katawhan. Mo din ay planos Ginoo di ay. Dili si Padre Siano mo'y pangulo, dili si Archbishop Palma, dili si Pope Francis. Dili ang mga obispo o mga pari mo'y pangulo. Dili ang presidentes Pilipinas o presidentes Amerika o kini mga senador o kana mga barangay kapitan o konsihal. Dili din na mo'y pangulo. Ang pangulo di ay mao si Kristo. Nya kung si Kristo nagay mo'y mangulo, nya ang tanan nga mga leader sa kalibutan, apil na ning nagwali karon, musunod sa pamaagi ni Kristo, kana anha ta makatagamtam og kaluwasan. Kaluwasan sa COVID, kaluwasan ining economic crisis, kaluwasan aning kagubot, kaluwasan aning mga sakit, labi na ning mga cancer, kani mga diabetes. Dahil na batag ingon nga kana kunong sugar, mao kuno ni nakapadiabetes. Sakto dili. Sakto ngano gud taong dili. Pero katong ako mga apuhan dito sa bukid sa una, magsigi manggitog kaon anang kamay, butang anang naang sinunog, hasta pa na mga bagal sa kamay ilam ng kanon, nangabot magtag 95, 99 ang edad. Ni ano kasi likay sa sugar, 40 raman, tigbak naman. Doon ako'y professor sa una nga di gyud mo kaon og kanana ang bisag unsang tamis. Sukad siyang pagkabata kay likay lagi gid sa mga ginikanan anang madiabetic in town ba. 22 anyos pa siya ga insulina. Kay 14 taas siyang sugar. Nya ngatong nagkita mi 70 na iyang edad. Gikas 22 edad hangtod 70 ga sigig insulin. Ang anong tutok mo nako? Wa lagi arans Ginoo lagi kana bang ay wa ni kaning atong mga pamaagi kana bitang mo ingon ta two child policy kay kun mo sobra ana maglisod na ka sakto na dili musga Dili. Klaro na inyo mga naong wa gyud mo klaro pa murag sakto kay kung daghan na kag anak matud pas kalibutan maglisod yung kag atiman mao na karon jutay ra mag-anak usa duha nakaatiman ang mga ginikanan gipamilin sa mga apuhan. Ang mga apuhan nga sakit na kay hawak mo'y gasigig kugos anang bagong nataong anak siging trabaho ang mga ginikanan kay paras kaugmaon sa ilang anak. Unya sa may resulta sa mga anak nga wa diha pirmi ang ginikanan kay busy kuno sa trabaho. Nangabuang ang utok nga addicts computer. Tuan nas barkada. Unya maayo na nga kinabuhi sa mga anak. Kaluwasan na, kayuhan na. Mao lagi na kung magsunod tas atong pamaagi lagi
Wa gid ni kapuslanan. Muna ingon San Pablo, ni ay sikreto aron mahimot ang mapuslanon. Sunod ni Kristo. Gilingian na imong tupad. Lingian. Ingna nagsunod ka ni Kristo. Ingna. Sige ba? Ingna ba? Kana ra ganing pangutana. Ingna lang. Ingna nagsunod ba ka ni Kristo? Ana. Kay usahay ra ba ato ra ba ta mosunod sa mga nagpaka-Kristo-Kristo? Kana bang nagtudlo nato ba sa mga butang nga makaayo kunohay nato pero kutob ra gyud sa lawas. Ang kaluwasan manggod nga gilantaw sa Ginoo mga igsoon, lawas ug kalag. Dili lang lawas. Kita gud ang ato ra yung kaluwasan dinis kalibutan, ang tanan natong gitun-an anang pila na naron katuig ang educational system nato. Gikas kinder ngadto sa grade 6 pila na 7 katuig. Ito. Kinder to grade 6. Grade 6. Ato na lang ilahos grade 12. Sige. Grade 12 plus kinder 13 katuig plus college nga pila ron? Average of 4. Pila na katuig? 17 katuig. 17 katuig. Mao na itong educational system. Unsay resulta? Ang nakatunan sa mga estudyante nato ang pag-care, ang kaluwasan ra gyud sa lawas, ang katagbawan sa lawas. Ana, ang mga estudyante ni Kristo wa gito ka eskwela kinder, wa gito kaabot gani grade 3 sa atong educational system, kay otro man sad si Kristo, wa man sad siya ka eskwela. Pero ang iyang gitudlo sa iyang mga apostoles nga niya dinhi mao ang kaluwasan sa lawas o kalag. Nya unsa man pagluwas ang lawas? Kinahanglan matud pa niya dire sa inyong paglakaw ayaw kamo pagdalag pagkaon, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag kwarta, bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pag sandalyas mo, apan ayaw pagdalag laing igsusulob. Kani, makaluwas ni lawas, dili. Uy, tubag mo eh. Sige, suway ninyo. Suway ninyo adtog laing nasod o laing lugar nga wa jud kay dadong kwarta, way puntil, way ilisan, way pagkaon, maluwas ka dili. No, pataka lang mo tanawa ingon dili. Mao na kay mao man na lagi atong nakatunan. Mao na atong nakatunan sa gitudlo sa kalibutan. Pero hanggang Kristo ayaw pagdag. Ngayon sa may nitabo siya mga apostoles, nakapapahawa og mga yawa, nakaayo og mga masakiton, nakapalambo sa daghang mga tao og nakatukod og mga simbahan nga ning abot dinhi sa San Vicente Ferrer, Liloan. Mao nay resulta sa ilang pagsangyaw, sa ilang paglakaw nga way gida bisan unsa. Sige. Suway da dito nagdakag trolling duha ka buok. Kay imo ng mga ilisan, naa sa dihang imong bugas, naa sang imong kwarta, naa ang imong mga ilisan. Maglisod kag sangyaw Maglisod kag sangyaw. Ngano man, magsigi man kag bantay sa imong bag. Unyag na ubay-ubay unya ng kwarta o mga mahalon unya ng sinina nga imong gisod diha ug na imo sikit-sikit nimong bulingit kay ignaong managana na makag istorya kay basin unyag snatcher na or tulisan na, di ba? Unyag naaroy mo padayon nimo sa ilang balay nga wa gyud kahangiran sa imong mga bisti nga imong labhan. Mobalhin ka bati asa ning balaya maglisod matag higda wa man gani CR. Ana. Pero ang mga apostoles, way ilisan, wa tanan, asus, yano kayo, agbay-agbay pas mga buangon. Ana.
Nga naman, wa man kay panaganan o sa may ilang tulison diha nimo o magani kay pagkaon, pero ang ilang gida gugma. Gugma og pagtuo diha ni Kristo. Gugma, kanang gugma mga igsoon, purti nang mo patubod og kwarta, purti nang mo patubod og kanini ang mga ilisan. Tanan balay yuta manggawas na dihas gugma. Tan-awa ng mag-asawag bana nga maghigugmaay, mulambo ang kinabuhi, makaput up og daghang mga properties. Tan-awa ng mga banag asawa nga sigig away, mga buslot hastang bungbong, hastang mga kisami, hastang mga jealousy, mga buak sa hasi, sa bana, o sa pag-wild sa asawa. Awa din mo kay bawa na, nga kamo may mga minyo, ako nagtanaw raman ko. Mo bitang, na lang yun ko magminyo. Oy, kanang minyo, lami, ragid na, inighumas kasal. Sus, dangatag mga tulo ka tuig, luod na kay nastanan. Basta wa kay gugma, pero naan imong gugmas Ginoo, mga matay na lang mo, mga wagtang lang na inyo mga ngipon, lami lang gyapon, magkadugay, magkalami. Pero way gugma, magkadugay, magkapuol. Kamoron, gipulaan na mo nako. Ha? Wap amo puli og palit og slots. Wapay nagyaw-yaw niyo dia, sige baligyaan ang slot, oy, sige baligyaan ang slot. Basig napulaan na mo. Ako di ra ba ko mapulan? Bios mo na ko pangutanan, napulaan na mo nako. Wala. Nahigugma day mo nako. Pangutana sa ko, pangutana ako. Napulaan na kanamo, pader? Never. Di, ang tuta din ni mga matay, way pulay. Mao na siya gugma, pero mahitabo lang na kung wa kay gikawilihan nga butang, wa kay gikawilihan nga mga bahandi na kalibutanon. Muna si Kristo mo atong sentro. Ang kinabuhi ni Kristo mo itong sundon. Di ta niya pagutman, di sad ta niya tagaag sakit kung dili kaayuhan, di sad ta niya tagaag kasakit kung dili kalipay. Kalipay nga dili ikahatag aning kalibutana. Di sad ta niya tagaag kagubot kung dili kahiusa. Kahiusa og kalinaw nga dili gyapon mahatag niining kalibutana. Manwi reaction, nindog na ta.